Groundbreaking sa Phase 1 sa Terminal 2 sa Mactan, Cebu International Airport gikataktang ipahigayon karong alas 2 sa hapon ug panguluhan kini ni President Benigno Aquino III. Matud ni Luis Manuel Ferrer, ang presidente sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation, nga ang Terminal 2 dunay gilapdon nga 50,000 square meters ug mahimo sad kining mas palapdan pa. Ang GMR Megawide Cebu Airport Corporation mao imo construct sa terminal nga lakip sa 25-year concession agreement sa Mactan Cebu International Airport Authority ug sa Department of Transportation and Communication. Kung mahuman na ang Terminal 2, makaakomodar kini og 12 milyon ka mga pasahero matag tuig, matud ni Andrew Aqua Harrison, ang Senior Advisor sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation. Sa kasamtangan, ang Mactan Airport nag-akomodar og 7.2 milyon nga mga pasahero bisan og gidisenyo kini nga makaakomodar og 4.5 milyon lang ka mga pasahero. Si President Aquino gikatakdang mohatag og mensahe sa dili pa siya molibot sa Mactan Airport karong adlaw.